Naguna sa Sugbo karon, probinsya sa Sugbo, dili mulugak sa kampanya, batok sa druga, paglaom scholarship program sa Kapitolyo, kalunang tuiga, mga infrastruktura sa Kapitolyo humanon sa dili pa matapos ang ikaduhang termino ni Gobernador Jonjon Davide. Kapitolyo ng hatag o gasa sa mga senior citizens sa isla sa Carnasa sa daan bantayan. Human Resource Department sa probinsya sa Sugbo mipasar sa Maturity Level 2 Accreditation. 26 billion ka pesos ang zonal value sa Metro Cebu Expressway. Sa Provincial Board in Action, atong i-feature si Board Member Raul Bacaltos. Samtang sa maguban kita, atong bisitahon ang hablon sa Argao. Kini, ug daghan pa sa Sugbo karon. Kini ang Sugbo karon. Gikan sa lawak balitaan sa Cebu Provincial Information Office. Ang DIA Sugbo karon. Mayong adlaw mga Sugbuanon, kami ang inyong mga higala nga tagahatod sa matagsimanang balita sa probinsya sa Sugbo. Ako si Abner Quinio. Ug ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo karon. Airport, hospital, classrooms ug mga karsada sa probinsya sa Sugbo makumpleto na sa dili pa mahuman ang ikaduhang termino sa gobernador. Airport sa bantayan, hospital, dugang mga classrooms o mga kalsada mahuman sa dili pa matapos ang ikaduhang termino ni Governor Jonjon Davide. Atol sa kapihan sa PIA, gipasabot ni Engineer Hector Zamora ang mga prioridad nga proyekto ang mahuman sa dili pa mahuman ang ikaduhang termino ni Governor Jonjon Davide. Kini human maasikaso ang mga technicalities nga giandam. Sa di pa mahuman ang termino ni Governor Jonjon Davide hangtod sa 2019. Prioridad ang airport. So doon na tayo timetable ani Engineer Mohamed. Yes, ang gipaninguha na to kay as of now we are still negotiating for the contractor, no. Before mo end ang term ni Gob, mao ni ang iyang gikuha no matapos na to ang Duhak Airport. So kini mga karsada nga mo gi-mention 800 ka kilometrahe ang the whole province of Cebu. So unsay timetable ani For upgrading nila? No, it will cost us more gina kay 850 sa una tag 1 km lang gani atong gi-budgetan, that cost us mga 1 billion kapin. So dili na siya gyud makuha na to ana, dili na to siya makuha gyud mahurot no for this term we go, but we are seeking assistance from other agencies. Midugang sa Zamora na laing 13 ka kilometro ang kalsada iya po napod sa kalungsuran nga mukabat og 200 milyones. Samtang adunay 800 ka kilometrahe ang i-upgrade gikan sa asfalto ngadto sa concrete nga semento nga kinahanglan og mga assistance sa ubang ahensya sa gobyerno aron mapatuman. Samtang adunay 85 ka waterworks. Dugang pa ni Zamora nga usas mga ikalangan sa mga bag-ong kalsada mao ang pagkuha sa mga right of ways. Apil na ni ang circumferential nga kalsada gikan sa Talamban, Dapdap paingon sa Compostela din andam na mga technical group. good news alang sa mga eskwelano, mga lungsod kay kaganina mo gi-mention nga dunay sa 60 pa ka classroom ang atong ablihan aning pagbukas sa klase. Oh, in fact, ang first batch na to, that is 30 classroom. Ato na to siya nag-bid. Then, third batch. I mean, ang third batch na kay appeal to ang last year na tong first batch. So, by this year, duha siya. So, ang second batch around tuiga mismo, schedule na to for bidding na sad. Kini og alang sa kalambuan sa mga taga-Sugbuanon. Ako sa Iralito Panya, kauban ako ang Cebu Provincial Engineer Hector Zamora. Okay, kini ang Sugbo karon. Gubat batok sa gidiling drogas sa probinsya sa Sugbo, magpadayon bisan sa congressional inquiry.
honorable members of the subcommittee, the evil that is drugs simply refuses to die. No less than President Duterte said on several occasions that the war on drugs is not a walk in the park. And we are experiencing the same problem at the Cebu Provincial Detention Center. And this is our way really of supporting the war on drugs declared by the President. Gobernador John David III nagpabilin sa iyang lingkod nga pakigubat sa gidiling druga bisan pa man sa mga aligasyon atol sa House Inquiry. PDEA Region 7 Director Yugi Filomon Ruiz, PNP Regional Director Noli Talinio ug DILG Regional Director Attorney Rene K. Borlios mipaklaro nga walay kamatuoran ang aligasyon sa duha ka congressional resolution sa gihimo nga House Inquiry. And what was the report of the Philippine National Police elements who were part of the team insofar as the treatment of inmates are concerned? Based on the report of the Provincial Director, Police Senior Superintendent Noble, there was no inhuman treatment during that operation. Walay basihanan ang gipasakang aligasyon atol sa congressional inquiry bahin sa pagsaka sa druga ubos sa administrasyon ni Governor David. Sumala sa nahatala sa buhatan sa Philippine Drug Enforcement Agency, adunay 19 ka raids ang napahigayon sa maong buhatan sukad Hulyo 2016 samtang aduna lamay upat ka Greyhound operation gikan sa 2009 hangtod sa 2013. Walay pagsaka sa druga ubos sa katungdanan ni Governor David, gumikan kay mas daghan ang himo nga mga ground operation diin miubos kini kumparar sa milabay mga katuigan. From 2009 to 2015, there were only 4 Greyhound operations by PDEA and other law enforcement agencies. But when we took over Joel Talinio and together with PDEA, by 2016 alone, we were able to conduct 12 Greyhound operations, and in 2017, we were able to conduct 19 Greyhound operations. Sama ni Governor John Davidi, no bisan kinsa nga mga tao nga nagtuo sa usa ka lugar sama nining CPDRC nga adunay gihuptan or gitago nga druga, pwedeng makahangyo og hinabang sa Philippine Drug Enforcement Agency. Apan walay bisan kinsa nga magkatudlo sa PDEA kung unsay buhaton sa ilang paghimo sa maong search operation. Usa ka tinuod nga among nadunggan nga atol sa gihimo nga paghubo sa mga pinariso, ipatubang mo sa mga babae. Dili na tinuod. Kay kami ga talikod po mi, talikod sa mga babae niya, napagay mga SWAT nga ga alirong namo. Dili na tinuod nilang gingon nga kanang gipakita sa mga babae kay sa unang panahon nga kami sad nga abot mi diri gihubuan man sad mi panahon pa ni Gwen Garcia. Ipabuan mi diri ni Byron. Nya normal na siguro na kay preso man mi. Muna kami ni sabot mi ato kay talikod man mi. Wala mi nga nakita ang babae o lalaki. Sa inyong pagtuo ang gihimo sa PDEA, wala ba ito makalapas sa tawhanong katungod? Natural naman siguro na. Sila may autoridad niya. Kami presoran mi. Pero sa una gud mabitan ako nga sa una giyon anak sad mi. Una nga di ni mi naanad lang siguro mi anak pero wa mi mayon nga paghubo na mo og ang babae lahi ra ang ila nagtalikod pud mi. Di mi magkita kay namay mga SWATs nga nag-alirong sad. Ako si Iraldito Panya ug kini ang Sugbo karon. Cebu Provincial Development Council miduso sa 26 ka bilyon ka pesos nga zonal value sa Metro Cebu Expressway. Giindulso na sa Cebu Provincial Development Council ang 26 bilyones nga zonal value alang sa Metro Cebu Expressway ngadto sa Regional Development Council nga ipahigayon na sunod bulan. We hope that this presentation we will be able to obtain the global endorsement of this honorable body that will be addressed to the Regional Development Council so that we will be able to start implementation hopefully within the next year. Gilauman nga ang Metro Cebu Expressway kanina ilang nga Cebu Circumferential Road gikan sa siyudad sa Naga paingon sa siyudad sa Danao makatabang paglikay sa huot nga trapiko ni atong mobiyahe gikan sa south paingon sa norte nga dili na kinahanglan moagi pa sa siyudad sa Sugbo, Mandawi ug Konsolasyon. Adunay tulo ka segment ang tukuron sa DPWH. Ang unang segment adunay 26 kilometro gikan sa Miglanilla Talisay boundary paingon sa Cebu Konsolasyon boundary nga moagi ug mga tunnel sa mga bukirang bahin. Ang kaduhang segment mao ang existing
kalsada nga ngayang palapdan o i-upgrade. Ang ikatulong segment ba ang Talisay Naga Coastal Road. Vice Gobernadora Agnes Magpali may presiding officer ato sa panagtigom sa Cebu Provincial Development Council kinsa naglaom nga ang circumferential road nga kalsada gikan sa Talamban, Dapdap hangtod sa Compostela mahatagan og pag-realign sa DPW Central Office aron makasugod na ang mga technical group sa provincial engineering pagtrabaho. I rediscovered a route from Talamban, Mabini, Paril, then hit Dapdap, Mulao, I think Pasat, all the way come out to Kanamukan. Those who are from Compostela and around, then you hit Compostela proper. It's about 7 kilometers more, am I right, architect? But without the Anduman, the Mandawi, Consolacion, and Limuan traffic. Now, I'd like the body to know that the provincial government, the provincial engineering office, already assigned all our heavy equipment there. Gipasabot ni Engineer Hector Zamora ang tigdumala sa Cebu Provincial Engineering ang kamahinungdanon sa heavy equipments pagsugod na sa Kapitolyo pag-ayos sa mga kalsada. Ang feasibility study sa Metro Cebu Expressway nagkinahanglan o mga realignment nga girekomendar sa JICA or Japan International Cooperation Association nga diin mo ay kuhaan sa mga pundo alang sa maong proyekto. Ako si Eralito Pania o kini ang Sugbo karon. Centos ka mga tinunan ang makapahimu sa paglaom scholarship program sa Kapitolyo karon nga school year. Usa lang si Rhea Leybas ang malaumon nga madawat sa paglaom scholarship program. Sanglit lisod kaayo ang ilang kahimtang karon dihang napriso ang iyang 67 anyos nga amahan na dakpan tungod sa drug pushing niadtong Setyembre sa miaging tuig. Ang 18 anyos nga si Rhea usa lang sa 137 ka aplikante sa paglaom nga biyahe gikan pa sa mga lungsod sa Balamban, Sibonga ug Carcar City. Kamagwangan sa duha ka magsuon si Rhea gitakdang mag third year college sa Cebu Technological University Tuburan sa kurso nga Bachelor in Elementary Education. Atol sa screening interview, gisaad ni Gobernador Junjun Davide ang pag-increase sa budget allocation sa paglaom scholarship program sa sunod tuig. Si Vice Gobernador Agnes Magpali miingon nga niadtong Mayo 25 mao ang katapusang higayon niadtong wala makatunga sa miaging scheduled interview. Wala na'y mahitabo nga extension. Kipaibaw ni Gobernador Davide nga sugdan na sa probinsya ang pag-andam sa 2018 annual budget karong Hulyo. Sa sunod buwan, gitakdang mudawat og 600 ka scholars ang paglaom nga gipili gikan sa libuan ka mga aplikante. Matud ni Vice Gobernador Agnes Magpali nga ang matag paglaom scholar may madawat nga 1,500 monthly allowance og libreng tuition sa tunghaan. Samtang dugang usa ka gatos ka scholars ang dawaton ubos ni Representative Harry Roque pinaagi sa Kabayan Party List Scholarship Program. Ubos sa maong programa ang tuition ug ubang bayranan sa tunghaan ang isubsidize. Apan wa sila madawat nga monthly allowance. Dugang ni Magpali ang mga anak niadtong mga ginikanan nga natukhang sa PNP ug katong mga ginikanan nga napriso ang prioridad sa programa. Mao nga dako na lang kaayo ang paglaom ni Rhea nga mahimong scholar sanglit dili gyud paigo ang kita sa iyang inahan sa Tsunaysi Balamban. Mao nga misuway kini basin swertihon sa paglaom. Gusto ko sir ba nga makatiwas ko eskwela kay akong mama di man kaya nga siya ra usa nga mabuhi na mo. Nya mo nang naninguhan sa ko sa kong kagalingon nga maka-apply ko scholarship para makatabang ko sa akong mama. Murag kanang mao jud niya akong pag-asa jud para makapatiwas ko ang pag-eskwela nako. Si Vice Governor Agnes Magpali mipasalig sa pagdugang og slots alang sa paglaom scholars. Nadoble kini ngadto sa kapin 700 gikan sa orihinal nga 300 lang ka slots. Ako si Oscar Pineda ug kini ang Sugbo karon. Human Resource Department sa Cebu Provincial Capital gipasidunggan human makuha ang upat ka prime HRM core areas.
Ang program to institutionalize meritocracy and excellence in human resource management kun Prime HRM maoy mekanismo nga gigamit sa Civil Service Commission pag-assess, assist ug award sa exemplary nga opisina sa HR sa mga ahensya sa gobyerno. Ang gibasihan niini mao ang compliance sa HRMO sa higpit nga paagi nga gigamit sa CSC subay sa istrikto nga proseso sa assessment sa sistema, practice ug katakos. Ang probinsya sa Sugbo usa sa pipila lang nga nakadawat sa Maturity Level 2 accreditation sa tanang upat ka HR systems nga naglakip sa una, recruitment, selection ug placement, ikaduha, learning and development, ikatulo, performance management ug ikaupat, rewards and recognition. Ang Pangulo sa HRMO, Bonifer Nacorda, nagpasalamat kang Gobernador Junjun Davide, Provincial Administrator Mark Tolentino ug sayang team sa hingpit nga suporta aron makabot ang milestone sa HR. Matud ni Nacorda nga karon nga anaa na sa Level 2 accreditation ang ilang buhatan, kini nagpasabot nga mas systematic na unya ang pamaagi sa HR sa Kapitolyo sa Sugbo. From a process defined into a integrated system, naana ni siya mechanism of automation. So meaning to say, it's easy to extract data, and with the help of automation, we can have more time to interpret and analyze data to come up with very sound intervention. Midugang si Nacorda nga ang HR team sa Kapitolyo mubarog sa hagit aron kabuton ang Maturity Level 3 nga sa ato pa tanang sistema ug practices sa HR hiusahon uban sa tabang sa automation. Gani nakig-alayon na sila karon sa Information Communication and Technology Office kun ICTO. I sat beside the head of ICTO during the Development Council, and we further our discussion on the implementation of the Human Resource Information System. And with that, I am pretty sure that reaching integrated status would be very possible. So the data coming from recruitment can be interpreted now using learning and development interventions, how to come up with rewards and recognition, and as well as our strategic performance management system, which is ang atong performance appraisal tool. If this will be implemented this year by the Cebu Provincial Capital, we can include the experience and keeping. Next year, we hope to replicate this one to the LGU. Meaning, we can give this one for free. If they will be asking also the LGU, the mayors, they will be asking the governor for us to extend the system to the LGU. This is for free. Karon, andam na ang Kapitolyo paghatag sa maong sistema ngadto sa mga local government units kun LGUs human nila makita nga malampuson ug epektibo ang maong nga pamaagi. Mga senior citizens sa isla sa Carnaza sa lungsod sa Daan Bantayan gidad-an sa Kapitolyo ug mga gasa. May gipanghatag sab nga mga water equipment ang PDRRMO sa mga residente didto. Di mo minus sa 258 ka mga senior citizens ang nakadawat sa gasa sa programa sa probinsya sa Sugbo nga halad ni Lolo ug ni Lula dito sa isla sa Carnaza sa lungsod sa Daan Bantayan. Mismong si Daan Bantayan Mayor Vicente Luot ug si Carnaza Barangay Captain Narciso Cañete maoy miabag sa mga taga-Kapitolyo pagtunol sa mga food packs. Mapasalamaton kaayo si Cañete kang Gobernador Junjun Davide, Vice Governor Agnes Magpali ug sa mga capital staff pag-adto sa ilang lugar bisan pa sa kalayo niini. Ang Carnaza usa ka 174 ka hektarya nga turtle-shaped island nga duha ka oras nga biyahe gikan sa pantalan sa Tapilon. Samtang ang pangu sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Baltasar Tribunal Jr. miapud-apud og 200 ka jerry cans, water pipes, garden hose ug water tanks ngadto sa mga residente. Matud ni Tribunalo nga 616 ka mga panimay ang mga makagamit sa water kits aron kapunduhan sa limpyo ug potable water nga luwas nga gamiton.
Dako kaayo og matabang ang jerrycans sa mga residente alang sa luwas nga tubig mainom og malikay sila sa mga sakit. Nasayran nga niadtong Marso, gipaubos sa state of calamity ang Carnaza Island human nga 129 ang naigo sa cholera outbreak. Sa atong bagong segment nga Provincial Board in Action, tampo nato ang usa ka abogado ug naila nga usa sa labing batid nga sakop sa Hunta Probinsyal sa Lalawigan sa Sugbo. Sa first episode sa atong segment nga Provincial Board in Action, tampo nato si 1st District Provincial Board Member Raul Bacaltos. Siya maoy kasamtangan nga chairman sa Committee on Laws and Review on Ordinances sa Junta Provincial dinhi sa Lalawigan sa Sugbo. Ato siyang ila-ilahon. Sukat ni adtong Abril 24 ning tuiga, si Board Member Bacaltos nakahimo na og 34 ka reports sa iyang komitiba. Muabot sab ngadto sa 67 ka resolution ang iyang giduso. Usa sa mga resolusyon nga iyang gipasar mao ang pagpabutang og mga express lane sa mga edad-edaran na, mga bakol ug mga buntis sa panahon sa ilang pagparehistro sa barangay ug sangguniang kabataan kun SK elections. Dugang niini, nipasar sab siya og resolution nga nagdasig sa mga local government units nga mulusad og information campaign kabahin sa barangay ug SK elections. Samtang usa sa iyang gitinguha nga masulbad na ang problema sa dagan sa trapiko diha sa iyang distrito, partikular na diha sa Tabunok sa Dakbayan sa Talisay. Wa ko kalimot sa una, doon na tayo file na resolution o request nga unta kahimuan og flyover kini bitang Gaisano Tabunok going to Talisay, di ba kana kay going ba sa Kangaris sa Mindanilla. So nama intersection diha kay busy man kay nang naa kung wa ka mo sa mga between 2001 siguro na 2007 na nakita na ko nga pertigang bisiya ang lugar intersection nya gamay kay daan. So doon ako ga-request ana sa una kung mahimo nga kaabot masulban ng problema diha sa traffic. Kay gamay kayo ang daan, para na two-way. Nasayran nga si Board Member Bacaltos misuporta sa katukuran sa Cebu Light Rail Transit diin ang ruta sa Line 1 muagi sa syudad sa Talisay, syudad sa Cebu, syudad sa Mandaue ug sa lungsod sa Konsolasyon. Apil sa gitutukan ni Bukal Bacaltos nga matabangan kadtong mga nanginahanglan og serbisyong medikal. Atong gitap ang DSWD kung doon naman gani in kaso nga kanang ma-hospitalize niya na certification nga indigent. So makatabang sa nila pag-refer nga rin sa DSWD atong provincial social worker para nga katabangan sila. Basta makakomply lang sila sa mga requirements sama sa medical abstract nga wa pagyud kabayri. Kini si Corina Lucero alang sa Sugbo karon. Sa mag-uban kita, dalhon ka muna mo sa lungsod sa Argao, ang naila sa bantugan nga hablon, ang kinamot nga paghabol sa panapton. Mayo mao ang buwan sa pagsilibrar sa kabilin. Ug miuban na pud ako para pagasaksihan ang matahong nga kultura ug kasaysayan dinhi sa Argao. Kini si Sam Monte Carlo, kauban ako si Francis. Dali na mag-uban kita!
Karong adlaw atong ipakita kung giunsa sa mga argawanon pagbanhaw balik ang usa sa ilang nagkalubad nga kabilin ang ilang hablon di Argao. Ang hablon kay usa ka traditional nga pamaagi sa pagbuhat og panapton. Ang instrumento sa paghablon kaniadto sagad nang makita nga mga butang sa kabalayan sa Argao. Sanglit kini ang gikalingawan sa mga kababayen-an kaniadto sa pagbuhat og tela gamit pa ang mga hilo nga sama sa abaka. Apan sa paglabay sa panahon, nagkagamay na lang ang adunay interes ni ini. Press na ko, ganahan kay ko ani nga di jud mawala ni siyang hablon kay tungod nga nagagikan pa ni sa among katigulangan hangtod karon. So manghinaot ko unta nga ang mga uban pang mga kabatan-unan karon nga magsunod unta sa pud-ani mga hablon. Karon ang Cebu Technological University sa Argao mitabang sa pagpalambo og balik pag-abag sa mga kababayen-an nga makaton og makabaton og panginabuhian pinaagi sa paghablon. We decided na i-relaunch ang hablon. Before, ang hablon is only blankets, ato mga face towel. Amo gitanaw nga i-relaunch siya pero lain nga face sa industry. It's now on the fabric for fashion. Gipasiugdahan sa kagamhanan sa Argao ang dalagang Argawanon aron iduso og mabalik ang pagsul-ob sa mga sapot nga gama sa hablon. Pinaagi sa tabang sa mga local designers karon nagkadaghan na ang produktong ginama gikan sa hablon kumpara sa una na kini gigamit lamang sa punda. Hablon could have died completely had it not been with the concerted effort of the local government way beyond cultural preservation. So that's something that is very, very inspiring about how we try to revive hablon. Dini sa Argao, mag-uban ng Nagmadasigon ang lungsod sa Argao sa pagbangon o pagtunhay sa ilang bililhon nga kabilin sama sa hablon. O kini mihatag og maayong resulta sa katawhan sa lungsod og mibalik ang ilang kaalam sa maanindot kaayo nilang kultura. Hinaot nga mapaila pa nato ang kasayuran sa mga bahandianon natong kabilin sama sa gihimo sa Argao. Og ipatunhay og mahalon ang matahom og mabulukon nga kasaysayan nga mihulma kanato. Kini si Sam Monte Carlo, kauban ako akong higalang si Francis og ang mga dalagang Argawanon hangtod sa sunod natong panagkita dinhi lang sa Mag-uban Kita. I would like to invite you, encourage you, and enjoin you to watch Mag-uban Kita matag Biyernes alas 7 hangtod alas 7:30 sa buntag. Ang atong host ini ang ato ang banggiitan nga si Sam Monte Carlo. Mao kadto ang mga balita nga hatod kaninyo sa Sugbo karon. Ako si Abner Kinyo. Ug ako usab si Corina Lucero. Daghang salamat.